12 ka mga parisan na nakapahimo sa mass wedding nga gipahigayon sa Talisay City Jail kaganabuntag. Adunay live update si Chona Carion, exclusive. Chona? Yes, Bob. Ikaduha na kining higayon nga nagpahigayon og mass wedding ang Talisay City Jail sud karong tuiga. Una ni adtong Valentine's Day din 23 ka parisan ang nagpakasakal ug kaganihang buntag na po ka mga lalaki ug duha ka babaeng piniriso ang nakig-exchange idol sa ilang tagsa-tagsa ka partner. Dako ang kalipay sa mga person deprived of liberty kon PDL nga gihatagan sila og higayon nga makadawat sa sakramento sa kaminyoon bisan pa man nga naa sila nagpuyo sud sa mga rehas. Libre kini sa mga nagpuyo-puyo og ang ilang gasto ang ilalang gipangsulob. Ang magtiayong Eutenio ug Cherilyn Hervas 25 ka tuig nang nag-live-in ug adunay 7 ka mga anak. Napriso si Eutenio. 6 ka buwan ang nakalabay gumikan sa gidiling drogas. Apanwa niya si Piata ang pagpahimo sa libreng kasal. Sobrang kalipay ang ibati. Malipayon. Unsa nimo kagugma ang imong bana? Why katapusan? Samtang ang 6 ka buwan nga nagsabak nga si Ruby, nalipay usab nga human sa duha ka tuig nilang pag-live-in ni Kent kabusas. Naminyo na sila. Ikaduha na nilang anak ang iyang gisabak. Gugma kaayo. Happy and contented. Duha lamang sila sa 12 kaparisan nga nakapahimo sa mass wedding kaganang buntag nga gi-officiate ni Monsignor Trinidad Silva. Gitambungan ang kasaulugan sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Napo ka mga PDL sa Talisay City Male Dormitory ug duha gikan sa Female Dormitory ang nagbinayluay og ID o gisilyuhan na ang ilang paghinigmugmaay. Bisan pa man kung ang usa kanila anaa sa prisuhan. Mato ni Jail Senior Inspector Chris Cyril Awe, ang jail warden sa Talisay City Male Dormitory, nga oportunidad kini sa mga nag-live-in sa dugay ng panahon nga makadawat sa maong sakramento. Kompleto usab, kay reception libre usab. Makita man nato diri nga labi na tong mga nauna na nga nakasal nga mas na-develop gid sila, na-improve gid ang ilahang mga kinaiya siguro, ang ilahang pagkuan silang pagpanginabuhi adlaw-adlaw, mas responsable na gid sila nga ang ubad na nagid sila nga ni-enter na kaminyoon ba. Pinasidunggang dinapit usab sa maong mass wedding mao si Mayor Eduardo Golias. Yes, Bob, matod ni sa jail warden sa Talisay City Jail nga gawas nga gipanumpa nila nga higugma ng ilang tagsa-tagsa kakapikas, manumpa usab unta kining person deprived of liberty nga magbag-o na sa ilang kaugalingon ug likayan na ang iligal nga kalihukan. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.